Tayong hapon, kanatong tanan. Hapon. Salamat sa Ginoo sa kahulon nga igyatag kanato. Atong iduo atong ulo magamputa na yung tagtabag sa tuwa Ginoo. Ilong Diyos, natapos sa kamong mga pag-awit ko Diyos, pinagkanimo, salamat Lord sa mga inspiring lyrics of the songs. Udang ginaot pigilong nalipay kayo ka sa tamang imong mga kaagatan na dahil kanimo inaagi niya ito panaawit. O na kami karon Ginoo sa takna naging kami maminaw sa imong pulong. Nagay kami og kaalam, lamdagi kami o Dios, pinaagi sa imong balang espiritu ug nang hinaot ko nga ang kini nga mga kamatuuran nga amo ang makatunan karong kahaponon mahimo gayud kining amo ang makinabuhi aron Ginoo ang amo ang pagsalig kanimo mahimong kusog luyo sa nagkalain-lain nga mga sitwasyon sa amo ang tagsa-tagsa ka kinabuhi samtang sama sa giawit o Dios namo nga sa tanang sitwasyon sa tanang panahon ikaw gyud Ginoo ang amo ang Dios wa ka na usab og hinaot o Dios nga kana amo ang mahinumduman kanunay sa matag adlaw. Salamat ni ining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Kung nakakamoy mga Biblia, mga igsoon, ato ang ablihan sa libro sa Timoteo. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, gikan sa versikulo 14, mula husta padulong sa Kapitulo 4, versikulo 5. Gitituluhan nato ang atong mga pag-istorya or pagwali karong kahaponon nga mao ang biblikanhong pagsangkap. Ang biblikanhong pagsangkap. Og taas-taas ni siya nga mga pipila ka mga bersikulo ato ang basahon sa kapitulo 3 lang 14 hantod sa 17. Tuguti ko nga mubasa ni ining mga pulong ni Pablo padulong kang Timoteo nga iyang disipulo. Ningon ang Dios, si Pablo, apan ikaw Timoteo, padayon gayud sa mga kamatuoran nga imong natun-an ug gituuhan tungod kay nailhan mo man kung kinsa ang mga nagtudlo niini kanimo sukad pa sa imong pagkabata nasayran mo na nga ang balaan nga kasulatan maoy makahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtul-id sa sayop ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi aron nga ang tawo nga nagaalagad sa Dios maandam or masangkap sa pagbuhat sa tanan maayong buhat. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga ato ang gibasa. Nakaabot na ba sa inyuhang kaagi sa kinabuhi mga igsoon nga ni mata ka o sa kaadlaw unya niingon ka nga na ako'y mission or na ako'y tahas nga dapat humanon karong adlaw. So you plan for it, imo nang gilista ang imong checklist kani akong buhaton kini aron mahuman ning trabahoa karong adlaw. Apan as the day unfolds, nagpadayon ang oras ni anang adlaw. Imbis nga imuhang buhaton ang naas imong listahan, tungod kay adunay nga mga demand kanimo, whether it's from work or sa balay o kinsa man, nga ang imuhang panahon nga unta i-invest on accomplishing that work kay naabot na sa pagbuhat ni ining mga ginagmay nga mga butang. At the end of the day, wala nimo nabuhat og na-accomplish ang imuhang trabaho. Whether it's the day or the week or the whole month, tungod sa mga distractions that come your way. Now, I am very familiar with that, no? Kasabot kayo ko ana nga instead of doing the important things in life, ang ato ang mga focus o ang ato ang attention kay tuwa naman noon sa mga butang ginagmay, lingaw manggod ni siya, mas dali manggod ni siya i-accomplish to a point that you were majoring on the minor unya ang tinuod unta nga tagaan nimo og investment and time wala na accomplish. Now, let me give you a practical example of this. Kaning
sa atoa or sa pagsugod sa pag-boom sa cellphone, I remember I had my very first cellphone, Nokia 3210, early 2000. And I was so proud ato nga cellphone kay all of my friends have 5110 na ay antenna. Ako ay antenna. No? Lipay kay ko. And then it's so useful for me. I was in college back then. Kay matawgan ako ang dapat tawagan, ako mama, ako ang mga magulang, unya mateksan. So in other words, the important thing is really to use it for communication. Sa panahon nga wa kay lingaw magdula ka og snake, no? Nana ente imong snake. Pero secondary ang entertainment, primary ang communication. However, as technology became more advanced, makita nato nga ang cellphones that we have now have more things to do, no? So more on entertainment na. And I would say nga ang cellphone na to karon is more on entertainment, primarily used for entertainment, YouTube, social media and all that. Ikaduha na lang ang communication, dili ba? No? In fact, there are other people nga duha ka buk ilang cellphone na ay kadtong nindot yud kayo nga cellphone na apoy katong keypad nga cellphone kay mao daw to iyang pantawag ug pantext, no? So in other words, instead of communication is the primary usage, nahimo na siyang secondary and it's entertainment nga maunay nagdumala sa atoang cellphones. So to a point nga, many people now, instead of being in the moment, lugar mo bakasyon, atubangan nila kay gwapo kayo ang beach or gwapo kayo ang pananawon. Pero unsa may gibuhat? Tuwa sa cellphone, no, gatan-aw og TikTok og Facebook. Di ba? Have you experienced that? Nga naa ka sa being with friends. Instead nga mo reconnect ka kay dugay na kay mo wala nagkita pero tuwa ka sa imuhang cellphone. So when we fail, murag kini nga picture ba? When we fail to be in the moment and miss out on what's important. Family dinner, oy mag-dinner ta ha adto ta og SM, adto ta restaurant nga lami. Okay kayo, tuatanan, no? Picture pa ka, post ka sa social media. But instead of connecting with one another, mangumusta ka sa imong mga anak, imong asawa, ug uban pa, every person that is in that table kay gagunit o gaatubang sa cellphone instead of being in the moment, connecting with people. So we miss out kung unsa ang importante ato ang gibuhat kaninoong dili importante. Now, this can also be applied in practical life, not just in situation sa cellphone. Atong tan-awon, for example, mga amahan that are here, we say nga, grabe ang ato ang pagpanarbaho, grabe ang ato ang pagnegosyo, aron makakita ta og salapi, aron we are able to provide for our family because we love our family. And we say amen to that. Salamat Lord sa trabaho. Salamat sa tanang mga investment aron makaginansya og kining tanan. However, usahay, our time and our effort is naagyud sa atuang alas 9 sa buntag hantod sa alas 5 sa hapon, that the moment we come home, hurot na atong energy. No? Instead of also tungod kay love good nato, we say it, di ba? We love our children, we love our family, our wife or our husband. Pero tungod kay nahurot ang ato ang energy sa pagpangita og salapi sa tibuok buntag, we don't have time to talk to our children anymore. In fact, tungod kay gaaway mo sa imuhang boss ganinang buntag, gidala pagyud nimo imong problema sa imong balay nga apil imong anak gikasabaan nimo nga wa siya kabalo ug unsay iyang sala. Unsa may akong gibuhat? Yes, you say that you love your family, yet tungod kay didto ka nag-major sa minor, wala nabati sa imong anak ang tinuod nga paghigugma nimo. Now, we bring that to the church. Dali ra kay mga igsuon nga masaag ta as a church when we do things
that are not important. It's quite easy for us as a church to miss out on what's the most important thing. Naay pangutana ang usa ka tawo kang Ginoong Hesus, ingon siya, Jesus, daghan kayo og balaod sa Old Testament. Unsa may pinaka-importante? Ingon si Ginoong Hesus, usa ra man gyud. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your might. Ug ang ikaduha ni ana, bisag usara gidungagan ni Jesus, ikaduha, love your neighbors as yourself. No? And with all of the things that is going on sa church or sa atoang personal nga kinabuhi, sometimes we get sidetracked ug dili nato mabuhat, we fail to do what's more important or the most important thing on being a Christian, on being a church. Nakita nako sa kining sa social media nga kadtong sa Super Bowl, the National Football League, American Football League, nga bag-o ra nahitabo couple of weeks ago, and then that game is so big in the US, bigger than basketball, bigger than baseball, hockey, and all that. Nga ang usapod kasimbahan ni sabay sa uso sa ilahang service na sila'y NFL Sunday service, Super Bowl Sunday service. Part of NFL kay kana bidong sipaon nimo ang bula hantod mo sulod sa goal, 3 points. 3 points na isa. Touchdown is 6 points, no? So nahitabo didto sa simbahan nag-service sila na ay gasulub og referee, unya ang pastor murag ang pastor man siguro gasulub og murag referee. Unya yang gigunitan ang Bible mga igsoon mao'y gihimo nga sipaon og padulong didto para score. Kun unsa naman ning simbahan ni? Gisipa naman ang Biblia. There's also another church that I saw again in social media. Grabe gid social media ba? Nga magtukod daw sila og Christian nightclub. Can you imagine that, no? Atog dito unya tugs pero Christian songs, no? Ang ilahang ipatukar. Mingon sila nga, what's wrong with that? No, we will be dancing the night away with Christian tugs Christian songs. Daghan kay programa, daghan kay buhatonon diri, buhatonon diha, to a point that sometimes we will miss out on what's important, that is to love God. Here sa GCAF, we don't want to miss what is important. Which is why we place it as our mission as a church nga we are to live, to give glory to God by loving Him alone, by loving Him above all, and by loving people as we make disciples of the Lord Jesus Christ. We believe in loving God and loving other people as the main and primary, only objective of the church. And how do we love people? We say that the most effective or pinaka-taas nga pamaagi nga diin may higugmaon nato atong mga neighbors, atong mga katawhan sa palibot, kay mao ang paghimog disipulo out of them. So, whether programs, yes, we do that, activities here, activities there, buhaton na nato, but the screening process is, kini ba nga programa will allow us to love God all the more as a church, o kini ba nga programa will allow us to love others and results into making disciples out of people around us, because dili ta gusto nga masalaag. And I tell you, daghan kay mga butang ni ining kalibutan nga mubira ka nato aron sa pagkasalaag, especially if we don't look at God's word as our basis and our foundation in living our Christian lives. Daghan kayo mga igsoon, maunang ang ato ang focus on how we make disciples ug sa pangsangkap ug sa pag-empower sa mga katawhan diri sa GCAF is always founded in the Word. We want to be a biblical church, and we want to make Christ-like disciples who are founded with God's Word, because we recognize atong giila ang importansya sa biblikanhong pagbansay sa simbahan. And I tell you, we need to be grounded with God's Word. Tungod kay daghang nagakahitabo sa ato ang palibot that could easily
snatch us away from the true Christian life. Na dili lang ang mga butang nga lingaw, naama na siya. No, usahay sa kalingaw nimo makalimot ka nga, uy, Kristohanon man di ay ko. But mostly Paul, as he talks to Timothy, he talks about two things. Nagasulti dinhi sa Timoteo 3:12 hangtod sa 13. Nag-ingon si Pablo, bantay ka Timothy, kay lisod ang kinabuhi sa Kristohanon. Malipayon? Yes, malipayon. Aduna ba kay paglaom o kalinaw? Yes, naan ang tanan. But is your life comfortable and easy? No. Lisod ang kinabuhi, pero dili man na makuha sa kalisod ang imong kalipay. Kay gikan man na sa balaang spirito, dili man na gikan sa palibot. Pero in this life, we are to experience hardship. Ningon si Pablo kang Timothy. Ang tinuod, ang tanan nga gustong magkinabuhi nga Dios nun, isip sumusunod ni Kristo Jesus, makasinati gayud sa paglutos. Apan ang mga taong dautan og tigpa kaaron ingnon mosamot pagayod kadautan manlingla sila og linglahon usab sila. So ay ingon klaro kay ang gisulti ni Pablo nga grabe gyud kalisod ang kinabuhi kung tinuod pod ang klase sa imong pagpangalagad og pagkinabuhi nga sama kang Ginoong Hesus. So I was able to talk to one of the people here nga nag-work sa usa ka company. Ningon siya, kablog ba ka, Pastor Jay, kung unsa kalisod nga mahimog yung kang genuine Christian in a company nga gipalibutan ka og dili mga Kristohanon? And I've been in the ministry working in the church for pila na ka mga tuig. Usahay nakaingon biya pug sa akong kaugalingon nga basin og kana ba? Wala na nako na kabalo ko nga lisod, but when it comes to experiencing difficult nga mga sitwasyon in the workplace, I don't really have any idea at all to remain as a man of integrity sa workplace nga daghan kayo og mga compromises. You have experienced that. Sa mga lugar nga ang tanan ingon ani na ang gibuhat. Pero ikaw tungod kay usa ka Kristohanon, you have to stand firm and say no. So I admire you for that. You've experienced that day in and day out. Mo na inyong experience from Monday to Saturday. Usahay kami manggod nga here working in the church, and yep, we minister to other people, pero often ang mga tao nga makasturya na mo, kasagaran mo, ingon, uy, pastor, di ay ka, magbinuutan na sila. No? Dili dayon na sila magpakita kung kinsa gyud sila. But then, with you guys, you are doing it daily, at a daily basis, and you experience that. And it's so hard, Paul says, sa imuhang pagpangalagad o pagkinabuhi nga tinuod nga Kristohanon, people would say, unsa maning tawhana? Dili man ni pariu na mo, grabe pug kabay, manlapas kas langit ani mong pagkabalaan. So ang paglutos is there. Niingon ang Kapitulo 4, 3 hantod sa 4, niingon si Pablo kang Timoteo, kay moabot ang panahon nga ang mga tao dili na maminaw sa tinuod nga mga pagtulunan. Kundili ang ilang gusto, maulang gayud ang ilang sundon. Mangita silag mga magtutudlo nga maghisgot lang sa gusto nilang madunggan, to tickle their ears. Dili na sila maminaw sa kamatuuran, kundili sa mga pagtulunan nga tinumo-tumo lang. So dili lang di ay ang kalisod sa Christian life, dili lang di ay tungod kay adunay paglutos, persecution, but there are also kanang false teachers empowered by people who wants to listen to kanang maayo lang nga mga pagwali, no, kanang panggitik sa dalunggan, lami paminawon ay pagwali nagsala og unsa ba pastor kay sakit man na siya, gusto ta nga lablab lang ta pirmi, no, mga ingon ana. So naakay paglutos on one hand, and here is one false teachers who are trying to teach wrong stuff and all of these things. And these are present everywhere. Ug ningon si Pablo, in fact, magkagrabi siya as time passes by. So sayon ba ang Kristohanong kinabuhi? Lisod. Kay daghang manglinglas palibot.
Unya ang manglinglahay ra ba kay maayo ra ba gyud pug kaayo mo storya, maayo kay mo wali burag tinuod. So it's really important, and we recognize the importance of each one of us nga dapat founded in God's Word. Nga dili mapaling-paling o mapalid sa unsa mang huyuhoy sa hangin nga kining mga ginabuhat sa mga preacher nga mini. So, adunay pangutana sa unsang paagi kita mabansay. Sa kalisod sa kinabuhi sa daghang mga pagsulay, paunsa kita mabansay aron mulambo kita luyo sa daghang mga pagsulay niining kalibutana as individuals or as a church sa GCAF. Paunsa ta nga dili masaag, paunsa ta padayon nga mong mga lagad sa Ginoo diha sa kamatuoran. Adunay duha ka butang nga gisulti si Pablo. Una, hibaloi ug lantawa ang kinabuhi diha sa panlantaw sa pulong sa Dios. In other words, we are to interpret every aspect of our lives in the lens of God, sa panlantaw sa Ginoo. Manang ganahan ko sa awit ganina kay nihaumpod siya. Sa unsa mang sitwasyon, unsa mang panahon, ikaw gihapon amua, you stay the same. You are our Lord, you are our God. Kay usahay sa kadaghang mga paglutos, pagsulay, kalisod sa kinabuhi, often we forget that God is the same yesterday, today, and forever. Ang iyahang pulong is the same. Sa pagsulti niya kang Mateo nga kung ikaw kanang musalig og mangita sa gingharian sa Dios, then all these things shall be added unto you. Usahay sa kalisod sa panginabuhi, maingon ka nga, Lord, unsa na ba ni? And oftentimes we need to take a step back and realize that God is still faithful, God is still God. Nag-ingon si Pablo kang Timoteo, panikaw Timoteo, padayon gayud sa mga kamatuoran nga imong natun-an ug gituuhan. Tungod kay nailhan mo man kung kinsa ang nagtudlo niini kanimo. Sukad sa imong pagkabata, nasayran mo na nga ang balaan nga kasulatan maoy makahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ingon si Pablo, padayon what you have learned even during when you are a toddler, gamay pa kang bata, ug lantawon nimo sa 2 Timothy chapter 1, you see nga ang gatudlo gyud ni Pablo was number 1, ang iyahang lula nga ginganlan og si Lois. Si Lois maoy pinakauna nga teacher ni Timothy on faithfulness and fidelity to the Lord. Unya ihading mama. So lula ug mama nga ginganlan og si Eunice, Lois and Eunice. And you know, I see that Timothy is so blessed to have mothers such as, or grandmothers, pareho ni Lois ug Eunice. And I tell you, mga inahan nga naa din ni who have given, much attention to the teaching of the word to your children, I commend you. Sa wala pa, it's not yet the end of the world. You can begin teaching your children about God's word. Because that is very important aron nga mupurma og a stronger conviction to your children in the future. Pasalamat ko sa akong mama, mga igsoon, klaro lang. Because he was so faithful, he was so loyal to her Savior. She was so loyal to her Savior, the Lord Jesus Christ, that she did not waver, kay ang ako ang papa is the complete opposite. Sugarol man to akong papa, unya palahubog. But my mother, she was so faithful to the Lord. She was the one who taught us about God's word every morning, or not every morning, but oftentimes muadto na siya sa iyang piano, unya magkanta na siya sa hymnals, no? That's why even up until today, when I would have my hymnals, unya mo pakli ko, some of the songs there at the hymnals, familiar ko. Because she sang that to us. Holy, holy, holy. Gwapo kayo. Because she was so faithful to during Sundays, every morning, dito gyud mi adto sa simbahan, unya magtuon about kang Kristo, about sa moapil kog Sunday school and all that. Pero ini kahapon,
matupog og bulangan. Kay tuwa man akong papa didto. Unya paborito man ako tong mura bitag kutsinta nga humok-humok pilit. Naman ay baligya daghan didto sa kaning bulangan. Humanapod sila'y Kristo didto, di ba? Katong mayo kay mo memorize pilay imuhang taya, no, nga Kristo. So laing Kristo sa buntag, lahi pong Kristo sa hapon. But if my mother would have given up, I wouldn't be where I am today. Kanang moingon na bitaw siya, kapoy na. Pildi ko sa lahutay, akong bana diri. May gani wala ning give up akong mama diha sa Ginoo. Ang akong papa nooy ni undang sa iyahang pagkasugarol o iyahang pagkapalahubog. Ay tungod na pud to kay daghan na pud kay siya sakit, rheuma ug uban pa. Pero of course naagyud pud ang pagtabang sa Ginoo kay grabe pong inampo sa akong mama, sa akong papa. But because of that kind of loyalty, faithfulness, fidelity to the Lord, ang iyahang pagtudlo sa akua about God's Word, it created a stronger conviction for me. Nga makaingon gyud ko nga tinuod ang Biblia because I grew up being taught by God's Word. Have you ever kanang ask the reason nga ngano mang naay mga tao diri sa GCAF nga bisag unsa nga mga temptasyon, grabe man sila kalig-on sa ilang spirituhanong baruganan. Ako ani, gamay lang kuhit. Murag magunob man dayon. Mo-compromise man dayon. Have you ever asked that question? Well, maybe one of the answers of that is there is actually no strong convictions in you about the Word of God. Nga naman, because it has not been taught to you throughout your whole life. Or it may not be discussed sa balay. Mao nang dali ra kay katintalon. Now I tell you, mothers, of course, not only mothers but also fathers, if you fill your home with the teaching of God's Word, you will reap children who have stronger convictions when they become adults. What do you mean when you say a strong conviction? A strong conviction means that we see, atong makita ang kalibutan more and more. Ang tanang mga butang ni ining kalibutan na more and more in the eyes and in the lens of God. Nga, bisan og bugat ang pagsulay, you will see nga, gitugot ni sa Ginoo. And Book of James tells us to count it all joy when you experience trials and temptations, brothers and sisters. Nga naman, because na ay gold mugawas ikaw man. It's golden character that you have in the Lord. It's a sharpening of our character that we become more faithful to the Lord. A stronger conviction, a saying no, mas kusgan ka nga musultig no sa tanang pagsulay because the Bible says, He will never leave me nor forsake me. Bahala na sila, una sila ma-promote, pero di man ko biyaan sa Ginoo. Naaman siya kanunay, uban kanako. That is through the lens of God. And it takes a strong conviction, faith to the Lord, when we see life in the lens of God. In the year 320 AD, na ay 40 ka-soldiers, mga bantugan nga mga soldiers sa Turkey area, nga dito sa snowy area of Turkey, bugnaw nga lugar, nga diin sila gibutang sa ilahang general to be in that place. And then 40 of these soldiers sa usa ka legion na converted into believing the Lord Jesus Christ because of Christians who were there who shared the gospel to them. 40 sila kabuok. Nahibaluan man sa ilahang general or sa ilahang commander nga dili unta dapat kay para sa ilahang nga mga soldiers si emperor lang maoy Dios. Dili si Jesus Christ si emperor. So gilutos kining 40, una gibunalan sila. They were flogged many times. But in order for them to recant, ayan nagtuo kang Ginoong Hesus. Diri nakamutuo kang emperor nga maoy Dios. But 40 of them did not recanted. We will continue to serve our Savior, the Lord Jesus Christ. As the final nga mura og silot kanila, gipadala sila on the snowy river. Nga hapit na ma-frozen. And they are to go in that river
aron sa pag-spend the whole evening. Matud pa sa istorya, wala na sila ning hulat nga hubuan sila sa ilahang mga sanina. Ning hubo na sila on their own and they jumped into the icy river, all 40 of them. And they said to themselves, 40 kami kabuok niining dakong pagsulay, 40 pud mi makadawat sa crown of glory that's coming from our Lord. They were singing as they were there in the icy river. Bugoy ning ilahang commander, while they were there sa icy river, nagbutang pod siya dako kay nga kawa, gipuno niya og tubig na ay murag hot bath. Kalayo didto hot bath, niingon siya nga kung dili mo kung murikant mo sa inyong pagtuo, pwede mo maligo dinhi o init ang tubig, lami kaayo. As the night went on, naay usa among the 40 who said, dili nako kaya, bugnaw kayo. He stood up and he went out of the waters ug ningon sa emperor, the emperor is God, I will go now to the cauldron. So niadto siya dako kayong kawa. The moment that he touched the water, tungod sa shock, namatay siya diretso. Matud pa nila kay grabe na gyud to nga panuhot siguro ba gikan sa bugnaw hantod sa kainit. So 39 of them left. But naay usa, as the night went on, naay usa ka soldier nga probably nakadungog siya sa pagwali kang Ginoong Hesus. And he got so convicted with the convictions and the faith of these men that he took off his armor, unya ni join siya ni adtong 40 ka mga katawhan. 40 ni balik silag ka 40, dili 39. Now actually, this was a message of Basil of Caesarea. This story is true that even until today, the Greek Orthodox Church have a kind of a spiritual museum nga ang mga labi ni ining 40 ka mga soldiers for the Lord Jesus Christ ilahang gibutang didto. And I tell you, unsa man klase nga conviction nga naaning 40 ka soldiers, that they dared to risk even their very own lives for the Lord Jesus Christ. What a strong, mighty conviction with the Lord. Tungod kay the Word of God was real upon their lives. Sa grabe nga pagsulay, they remained faithful to the Lord. That's a strong conviction, mga igsoon. Hibaloi ang kinabuhi diha sa panlantaw sa pulong sa Dios. Interpret life in the lens of God's Word. Ikaduha, paunsa man ta mulambo luyo sa daghang mga pagsulay ni ining kinabuhia. Paggawi ni ining kinabuhi ilawom sa pulong sa Dios. To conduct and to live our lives under the Word of God. Padayon nagsulti si Pablo kang Timoteo sa kapitulo 4. Ingon si Pablo, busa sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mubalik ug mohari ug muhukom sa tanang buhi man o patay, awhagon ko ikaw nga iwali mo ang pulong sa Dios. Pag makugihon sa pagsugilon ni ini ngadto sa mga tao sa bisan unsa nga sitwasyon, kumbinsiha og badlonga ang mga tao og lig-una ang ilang pagtuo, pinaagi sa pagtudlo nga may pagpailob. Ang bersikulo 5 nag-ingon, apan ikaw Timoteo, bantayi ang imong kaugalingon kanunay, kun moabot ang kalisod, agwantaha lang, tumana ang imong katungdanan, isip magwawali sa maayong balita, ug buhata ang tanan nga gipabuhat sa Dios kanimo. Ang pulong gisulti dinhi ni Pablo kang Timoteo nag-ingon nga sa tanang panahon, in season or out of season, Timothy has to preach the word. Magwali siya sa pulong sa Ginoo. Ang pulong wali, mga igsuon, duha na siya ka Griego nga pinulungan. Una is the word evangelizo, nga niingon si Jesus, nga you are to preach the gospel to all the world.
evangelizo. Ang focus niya na mao ang precision or dapat sakto ang pulong nimo labi na sa pagsabot ug pagwali sa gospel sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus. The content is the focus, the emphasis. Pero dinhi mga igsuon sa pag-ingon ni Pablo kang Timoteo nga magwali ka, iwali ang pulong sa Ginoo, is using the word keruso. Keruso, that's the Greek word, which means yes to preach, but the emphasis is ang imuhang conviction tungod sa pulong sa Ginoo, tungod sa gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi, that it would result to such a ministry, to preach, to teach, to rebuke, and all of these things. Puno kadaan sa conviction with God's word nga moresulta siya sa ingon-ani nga mga buluhaton. Many of us would think nga preaching is only for the work of the pastors, ordained pastors, or dili ordained. Basta pastor. Ikaw pastor, muwali ka, kami dili ra. Minaw ra minimo. But when you look at the word keruso, it's actually not merely pastors who are convicted of God's word, but it's all of us. As Christians, we are to be convicted with God's word so much nga moresulta ni siya sa atong paggawi, pag-istorya, sa paghimamat nato sa lain-lain nga mga katawhan because of God's word. So, I tell you, kining pagsugo ni Pablo kang Timoteo nga to preach in season ug out season, to always be on guard in season and out of season, is not merely for the pastors, but to all of us. We are to preach with such conviction that the word of God is true. We are to preach about repentance of sin because we are so convicted of the repentance of sin. We are to preach against sin. Dili lang mga palami sa dalunggan, but to preach all of these things tungod kay we are so convicted that we were sinners saved by grace through faith in the Lord Jesus Christ. Mga igsoon, para kita makalahutay sa daghang pagsulay ni ining kinabuhiya, we are to live out, conduct our lives under the Word of God. And not merely with preaching, tungod kay convicted kaayutan ni padayon si Pablo, we are to correct. We are to properly convince with solid, compelling evidence, especially to expose the sinful things, the wrong things in life. Mao na ang pulong nga correct. We are also to rebuke. The word rebuke means to warn in order to prevent from something to go wrong. Imuhang warningan aron dili siya moadto sa kalisang, kundi moadto siya sa kinabuhing walay katapusan. Now that is what Paul also says in 1 Corinthians chapter 14. When Paul says, desire the honorable gifts. When other people are speaking in tongues, okay ra na siya, but desire the more honorable gifts. That is the gift of prophecy. Now this is the foretelling prophecy. Nga din ikaw moingon, nga giingon sa Biblia, kung buhaton ninimo, kini ang mahitabo sa imong kinabuhi. Kung dili pud ninimo buhaton, kini pud ang mahitabo sa imong kinabuhi. And with conviction, we are to warn people with through God's word, to rebuke them. And most of all, letter D, is to encourage with great patience and instruction. Ang pulong niini is to exhort, no, to mudasig sa mga katawhan, labi na kadtong mga nagkalisod or naka-eksperyensya o kalisod sa kinabuhi. So I tell us, mga kaigsuunan, hinumduman nato kini nga ang paglahutay ni ining kalibutan na isip Kristohano no isip as ay simbahan, ato alang makabot kung ang pulong sa Dios maoy sentro sa atong pagsangkap. Sa 2 Timothy 3:16, kung naay John 3:16, hinumduman pod nimo ang 2 Timothy 3:16. All scriptures is God-breathed. Gikan sa ginanhawa sa Dios, inspired by God. Other versions would say inspired. And actually, niining panahon na, gitudlo ni Paul ang kadtong sa Genesis. Remember when God breathed into man sa pagbuhat niya out of dust?
unya nigibugahan sa Dios og hangin og ang tawo nahimong adunay kinabuhi nga niabot sa tawo. God's word is also like this, my friend. It gives life. Sa daghang pagsulay ni ining kalibutana that would draw us further from the Lord, padulong sa kamatayon, God's word will give life to us. So fill our lives, fill your family with God's word. So kumusta man ang inyong pagwali sa pulong sa Ginoo sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi? Naaba na? Do you talk about God's word in the evening sa inyong pagkaon as a family? Do you read God's word every day, brothers and sisters? I tell you, para makalahutay ka ni ining kalibutan na, make God's word as the center of your life. The center sa atuang church, as we make disciples, ang atuang pagsangkap sa mga katauhan should be centered in God's word. Atong iduko ang atong ulo mga igsoon ug magpasalamat ta sa Ginoo. Salamat o Dios sa imuhang pagtudlo kanamo karong kahaponon. Salamat Lord nga ang amuang paglahutay niining kalibutana diha ra gyud nakadepende sa amuang pag-ila sa imuha pinaagi sa imuhang pulong. Salamat Lord kay gitudloan mi nimo. Salamat nga imuhang gitugutan nga masulat ang imuhang pulong that is so accessible to us. Naa sa among cellphones, naa sa amuang tablets, na may hard copy sa balay, O Lord. Salamat for the accessibility. Apan, pasaylo mi, Lord. Because oftentimes we have neglected your word. And as a result, we have, as a church, Lord, usahay, makauna-una mi, that we have made kanang, or we have trained Christians that are weak. Sa pag-atubang og mga temptasyon, sa pag-atubang og mga butang niining kalibutan. Siguro Lord, some of us here are tempted in so many ways as we face challenges at work. Lord, tabangi mi Ginoo nga masangkap mi sa imuhang pulong that it will create in us strong convictions on God's word. Dili mi ma-discourage, dili mi mahadlok because we know that your words are true. Ug dili mi nimo biyaan Ginoo. Tabangi ang matag usa. Giyahi ang matag usa. Nagaampo mi Lord sa GCAF that truly we will become a biblical church nga magdisipulo ug mga Christ-like disciples. May it be, Lord, that your word will be the center of our lives, the center of our family's life, and the center of this church. Kanimo, O Dios, ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen.